Hello guys, welcome back to our YouTube channel, Alice Vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you guys. God bless you all. Hi guys, karong adlaw guys, minsa kang taga Duli, taga region mi sorbe sa asosasyon namo sa Saupa. Taga Duli ni sila guys. Hintanaw sila sa among manok sa Saupa. Ilang gisorbe kay napukuno sila project nga ihatag kuno namo na sila. Mingingon po ko guys nga kay gi-interview mag-among presidente na ingon man sir nga nakuno sila project ihatag namo. Mingon na lang pud mina. Dawaton na lang pud namo kay hindawat naman mi aning asosasyon na di. Ug unsay lang ihatag among dawaton nga project kay para pud mi sa kayuhan sa namo ug sa among barangay ug sa aron maabot ang kalsada dinhi sa amo. Ug karon guys kadiyot ra pud sila ahing sorbe, mao nanguli na pud sila. Wala mo ko ka video nagatubang kay mauwa pud lamang to. Daghang salamat sir, ma'am sa pagbisita sa among barangay sa asosasyon. Daghang salamat sa mga project nga inyong ihatag pa namo sa Duli. Daghang salamat ma'am. Amo jud paning kamutan nga among ma-manage inubanan sa among presidente, sa among mga members namong tanan. Ug salamat sa among sa ni Sir Jib nga maoy pinaka in charge sa Duli. Salamat sir. Ug na guys nang uli nami pero himbaha